There was a time in my life when I opened my eyes and there you are. Laayas kinabuhi. Uy, lamia mag-jam-jam ron. Uy, wa may klarong pangita. Uy, ngawa. Uy, lamia mo atog kuan. Uy, kanang na mga banda ba? Katong mga kuan ba? Oh, giliwari. Ah, mo ba to? Masakit itong kanta. Uy, sa may mahimo na ako rong adlaw. Uy, kapasta na may ngawa. Mangita kong kalingawan na ako ron. Mag-una-una daw ko biyon say pwede na ako himuon naman ko dire. Ay, ang singer. Ay, ang singer. Sambut. Sambut. Ang dahilan ng aking kasiyahan, ikaw ang nagbigay sila nung ako'y nag-iisa. Buhay ko ay nag-iba nang makilala ka. Remote. Remote. Ang dahilan. Uy, Ako butan ko. Siksi oh. Apa ko? Apa oh? Apa? Siksi ako. Siksi ako. Apa ko? Butan ako. Anda ko. Kanta ko. Kantahan ka? Ha? Ito ka kanta ko? Kanta ko man ka. Butan ako. Apa oh? Huh? Apa? Ako ikaw. asa magkagikan? Ako gikan? Ako gikan? Ako gikan? Isang. Unsa man ka? Ako gikan. Buling kay kao. Apa ako? Anta ko, anta. Basig manghilabot ka. Anta. Kulabot? Kulabot? Ako labot. Isa. Ako labot. Anta ko? Baloday ka mo kanta. Kanta ako. Ako kanta. Gutom, kanta ko? Kanta ko. Kanta ko. I will always love you. I will always stay true. There's no one I love you like I will. Dance. Ako limot. Ako Ha? limot. Ako limot. Ikaw nalimot ka? Nalimot ka? I will always love you. I will always stay. Nagkaon na ka? Yes. Ako kaon. Ikaw ang kaon? Gikaon ka? Ako kaon? Oh? Gikaon ka? Wala ako kaon. Asa imong pagkaon? Wala ako kaon. Wala pong kakaon? Wala. Sab, Ako kaon no? asa? Wala pa ka nagkaon? Gahapon pa? Kaon no? Wala pa ka nagkaon gahapon? Oo. Sukat sa una? Kaon. Usa na? Ay mo na, kaon na nimo. Oo. Kaon na daw. Kanta. Sige, kanta daw. Ikaw ang dahilan ng aking kasiyahan. Ikaw ang nagbigay sila nung ako'y nag-isa. Saan siya? Buhay ko ay nag-iba. Buang o kuan? Nagpakaarang ingnon lang. Makilala ka. Mura man siya buang sa kuan. Indot magkaitingog. naisin pa kundi ang makapit. Indot yung sa tingog. Oh, sana. Yan, indutan yung tingog. Kung mura magdili buang. Sana tayo na dalawa Kadali lang. ang magsasama. Ang magtingog. Ilisan na hindi na muli Indutan yung tingog. Di mga magdili yung buang. habang buhay. Unsa ka gini siya, no? Giliw sana Buang o nagpakaarang ingnon lang? Sa buhay kong ito Indutan tingog. maraming nagbago. Marami na akong minahal, ngunit walang katulad mo. Mura man gid siya di Di buang ba't jud. nakapagtataka Indot magkaitingog niya. na tayong dalawa Indot yung isang tingog as in yun. ang napiling magtagpo sa laki ng
Mao na to. Oh, sana, sana tayo na dalawa ang magsasama. Giliw sana, hindi na muli mag-isa habang buhay. Giliw sana tayo lang. Wala na? Tagan ikaw? Ako kanta? Tagan ikaw? Ako kanta. Tagan ikaw. Kanta pa ka? Tama na. Kanta pa ko isa. Kanta pa ko isa. Kanta pa ko isa. Oh. Tama na lagi kay daghan na kay kagikanta basig maunsa pa ang tingog nimo, maunsa pa ka diha. Tama na ng kanta, isa ka kanta okay na na. Kanta pa lagi ko. Kanta pa ko. Pangarap kong ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay magkasama. Tama na. Ikaw na lang ang Huy, siyang tama na ba? kulang sa buhay ko. Tama na ba? Tama na. Pangarap. Tama na ba? Tama na. Kulabay mo? Tama na ba? Kulabay mo. Tama na gani no. May balanghoy oh. Dala sa inyo ha. Balanghoy. Hoy? Dala sa inyo ha. Mat. Daghan na. Apa isa? Oh. Na. Sa panguan pati ka para gulaya ni ha. Gulaya. Mulay? Gulaya. Ini. Mulay? Oh, panggulaya ni no. Gulay na, gulay. Para gulay. Hey. Gulay. Tatay lang ha. Ini gulay na, gulay. Gulay na, gulay. Ako. Gulay na. Ako. Naka mama wala. Naka mama wala. Mama, wala. Oh, wala ka mama. Wala, Oh, mama. dala ni. Gulay na, gulay. Gulay? Oh, kini. Hindi mo gulay. Ingna. Nga kuan, kini kwarta. Ingna kwarta ha, kwarta. Ha? Kwarta. Ta? Kwarta, ikaw daw. Ay, puta. Kini oh. Pangdala na dito ha. Oh, dala dito no. Oh. Amping. Abay, amat. Oh. Nessa louca adrenalina que me faz